Matod pa ni Apostol Juan, apan kamo adunay usa ka dihog nga gikan sa balaan ug kamo nasayod sa tanang mga butang. Ako wala misulat nganha kaninyo tungod kay kamo wala nasayod sa kamatuoran. Apan kay kamo nasayod ini ug nga walay bakak nga iya sa kamatuoran. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2 tudling 20 ug 21. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Natug-an na nako ang halos tanan kung diin gikan ang ilang nahibudngan nga rin ako. Og labaw sa tanan, natug-an na nako kung kinsa ang nagpatay sa akong inahan og sa akong bana. Apan di ay, si Matilde ni adto gihapong higayuna. Hikapas sa imong kamot, Ramona, ang akong dugan. Kana. Ingon anak. Ramon. Lipaya ko, Ramona. Lipaya ko. Kana. Ramon. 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 Ay, nindot na kakaayo, Ramon. Happy tanan, nibaw kung unsa kamo kasuod ni Matilde. Sa sinugdanan, nagbaton siya kasilag nako. Nagbaton siya kasina nako. Tungod ni Ramon. Dako kaayo ang iyang gusto ni Ramon. Nahigugma siya ni Ramon. Gipanghagad na niya ang iyang pagkababae ngadto ni Ramon. Apan ako mo igipili ni Ramon. Nangita siya paagi nga malansis mi niya aron mapaduol si Ramon niya. Og milampos siya tungod kay iya manggigamit ang amo panagsuod. Mituog yun nga tinuoray ang iyang pagpakigsuod nako. Apan di ay lipat-lipat og lansis lang di ay ang tanan niyang gibuhat. Apan wa gyud niya matintal si Ramon hangtod nga migamit na siya sa iyang apelidad nga binilin sa iyang inahan. Apan nasanta gyapon kini ni Nanay Tarsila. Og aron mo lampos ang iyang plano nga maangkon niya si Ramon. Gipatay niya ang akong inahan. Nanumpa si Matilde. Buhi kun patay. Panag-iyahon gyud niya si Ramon. Mao nga lakip si Ramon iyang gipatay tungod kay dili ug dili mangyud siya mulampos sa iyang pagdani ni Ramon. Busa, bisan patay, iyang gikawat si Ramon. Magduha-duha pa ba ko kang Matilde Titi Nardo? Nga siya mo'y mikawt sa lubong sa mahal kong kapikas. Ang tinuod, siya mo'y akong gipangita. Sa dayong kamatay ni Nanay Tarsila, nakasulti pa siya nga si Matilde mo'y nagpatay niya og ni Ramon. Ang tinuod, nagsuon man yun kami sa nanay mo, Tarsila. Apan, gipili lang kung kinsa sa among man nagsuon ang gibinlan sa mga kalaki o abilidad sa mga kaliwat. Bisan ako, kung gipili pa ko nga maoy usa sa binlan, apan, dili ko kumusugot. Si nanay ni mo Tarsila ang usa sa nabinlan. O karon, nasabdihan ni mo ang kabilin sa mga kaliwat. Sadyang nakamat mo na ko. Ani aday ko sa kalibutan. Diha nasab ko magamat mo. Panagbangis ka na buhay o kamatayon.
ang kinabuhi sa kugma ug ang way kamatayon sa panagribal sa kasing-kasing sa kaliwat sa dinamiya ug sa atong kaliwat sa panuyaw. Gibalik ko na pa'y suot sa imong lawas ang imong bestisaya, Ramon. Dini, Ramon, why makaistorbo na to do? Dini ilawom sa yuta. Why may baw nga ani ata magtagpo? Ani na to ipahungaw ang kahidlaw sa usag-usa. Nga naman ka, Ramon, nga kanunay mang magpildi ang kaliwat sa panuyaw, ug ang kanunay mo daog mao ang dinumiya, kung gugma na gani ang lumpaan sa duha ka mga kaliwat. Apanligon kaayo ang among kaliwat sa panuyaw, kaysa kaliwat sa dinumiya, tungod kay way kamatayon ang among gugma. Nakakita ka man bitaw? Saksi ka man bitaw nga bisan patay ka na? Apan gihigugma ko gihapon ikaw? Ni aka! Gikawot ka na ako sa imong lubong. Gikawat na ka! Gitaguan di ka! Tungod kay nahangol gihapon ko nimo bisan sa imong kamatayon. Mao ka na ang buhi o kamatayong tinuod. Pero wa ka gihapon na himo bisan pa sa imong pagbalibad ako. Bisan pa sa imong paglikay-likay nako. Pero karon, nakabalibad ka nako? Nakalikay ka ba? Nagkabalibad ka ba? Nakalikay ka ba? Ha? Katog na. Nga nung naghinukto ka man, humanimog sila sa pultahan, Amanda. Amanda? Naguna-una lang kuti. Unsa kay kipuhat ni Matilde sa patayng lawas sa akong bana. Kung masuko ka gani, mutingog siya. Kung muhila ka gani, mutingog gihapon siya. Amanda! Saan ako pangitaas si Ramon? Asa? Amanda! Pati ang kasuko! Amanda, gusto na! Kagaling yung pay! Nga naman ka to, Mama Amanda. Ang akong nahinumduman, kung bation na gani kong kasuko, may mga butang na mga tagak. Unya mauyog ang palibot. Mulinog? Mulinog ang dapit sa akong nahimutangan. Mama Amanda. Og muhunong lang kung mahunong sad ang bation akong kasuko. Iyaw na sa imong kasuko. Iyaw na kan Amanda. Nahunong ang pag-uyog sa bay. Sa dihang nawa na ang akong kasuko.
man na itong nahitabo? Paminaw, Antonio. Ang balita, kung kalaki gikan sa usa ka maluyahon na kang itiguang na siya. O, ngadto sa himatyo na siya. Og iya na kining ipasa o ibalhin ngadto sa laing kaliwat. Mupilo-pilo kini sa kahibaw sa binlan sa maong abilidad. Tungod kay kusog kaayo ang enerhiya sa usa ka batan-on nga mo'y makapadugang og mudugang sa maong abilidad. Di pa diyan ka papapangita sa pating lawas akong mahal. Mama Amanda. Sayo kong nagmata ni anang pagkaugma og nangandam aron pangitaon nako si Matilde nga maoy nagkawat sa patayng lawas sa imong amahan, Antonio. Adto ka na? O, Ti Nardo. Ay, biya ikining bahay, Ti, ha? Makasali ka, Amanda. Uluan mo ako. Pagumangkon ko ikaw. Kung makatampo nga akong pag-unong ni mo din malipay kayo ko. Adto na ko, Ti. Milakaw ko nga way tumong. Apat pamasin na lang nga makit-an ako ang patayng lawas ni Ramon. Layo-layo na kog naabdan. Apan padayon gihapon ko sa akong paglakaw. Bit-bit na ko ang hulagway ni Matilde. Yawa, may kakitaan na niya, oy. Yawa, wag daw, magkailan na niya. Kisa man na siya. Pulos balibat ang mga tao nga akong pangutan. Wa ko no sila makakita. Wa ko no sila makaila. Matagpakita na ko sa hulagway ni Matilde. May balipat sila. Samtang dito sa dapit nga naimutangan ni Matilde. Ingon di ay ni ini ang nahitabo. Maing buntag! Na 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 na. Da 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 da. Good morning, darling. Gatan ka na ko pamahal. Oh, how are you, darling naman? Kagwapo gud nimo ning sayong kabuntagon, oy. Kaambungan gyud. Tungod sa imong kaambungan, tungod sa imong kagwapo, darling. Hangtod ang mga langaw midungok nimo aron makapanipa sa imong kaambungan. I love you. Kauna, oy! Sige, gihapag kagunahon ng Amanda. Hangtod karon bisan ingon ka na, ani, wag kang gihapoy hunong sa pagpasakit sa kong dugan. Wag magkailan na niya, ay. Wag may mga kita na niya din, eh. Salamat. Daghang salamat. Murag wa na'y paglaom nga makita pa nako ang patayng lawas ni Ramon. Muhunong na lang ka ako sa pagpangita sa patay niyang lawas. Gusto. Naabot ko din sa lagyong dapit. Apan wa na ako masusi ang bahay nila ni Matilde. Karon pa ko may numdum. Mura kong gilimot. Mubalik ko. Susihon ako ang bahay nila ni Matilde.